Maigsoon ni ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum cui non subest veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung wa sa kamatuuran ay pasukan. Unsa kagamhanan ang pulong sa Dios. Nang iyon ang kasulatan, si Jesus mingon, pabilin mo sa kong mga pong. Kay diya sa kong mga pong, makakaton mo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran makaluwas kaninyo. San Juan 8:31-32. Magampo kita. Sangan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios langitong amahan, pinagisangan ni Jesus ng imong anak, among gipangayo ang imong panalangin, pag-agak ug paglamdag kang among mga pong giyahan nimo sa kahayag sa Espiritu Santo, ug nga kini mahimong magmabungahon tungod sa imong panalangin, ug labi na sa among mga kaigsunan nga mamati, maminaw, makatuhop kanila ang kabililhon sa imong mga pulong labi na sa kaluwasan. Kamo sang ipangayo ang panabang ni Santa Maria nga gamhan ang kalibutan sa kalinaw kay daghang mga nasod nga niulbo na ang gubat ug daghang kay mga kinabuhing nakalas. Ug nangamuyo kita nga ang ato sang kahimtang dinhi sa Pilipinas sagnon kanunay sa mga malinawon, bugnawng buot aron nga dili ta makasangka og kasamok sa ubang nasod. Ato ning gipangayo sa ngalan ni Jesus ug magmadaugon ang programa sa Iglesia Katolika, No to Divorce, but Yes to Life. Nga masupa kita sa diborsyo o atong gakson kanunay ang kinabuhi o kabalaan sa gamay nga katilingban nga maong pamilya. Kini atong gipangayo sa ngalan ni Jesus o sa panabang ni Santa Maria Birhen atong inahan. Amen. Amen. Sangan samahan og sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Niyata mag-igsoon sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko o uban nato karon si Carlo Badinas niya sa Simado Aquino o pamabot si Dennis niya ato nang sugdan nga atong tulumanon uban sa atong pasiuna nga pagampo o nga doon na unahon nato pagisgot kay doon na ipipilak ka mga kaigsunan nato nga nagtumbok nga ang Katoliko naglapas sa ikatulo nga sugo sa Dios. Unsa man ning ikatulo ka sugo sa Dios? Og gisiter nila Exodus 28:11. Nga ningon ng Dios, buhaton mo sa anong kaadlaw ang imong buluhaton. Apan ang adlaw ikapito, adlaw ang ipapahulay, og nga way pagabuhaton bisan sa mga hayop nga dili gamiton sa pagbuhat o mga ulipon sa balay nga sila makapahuway. O kini ang balaan nga katiguman sa pagpahuway o sa pagampo o pagyusa sa panimalay. Mao ni ang nasuwat sa Exodus 20 versikulo 8 ngadto sa 11. Pero noon sa ba nga natangtang man ni ay kapito ka adlaw tanaw nato sa kalendaryo maong Saturday nga maong ipapahulay. Gipulihan naman sa unang adlaw, Sunday o Domingo. Mao nga dako kining pagyatak sa kabalaan sa sugo nga giusab sa Iglesia Katolika. Mao ni ang atong hatagan og pagtagad. Ako na nga tubag nato nga kining pagpili sa adlaw nga igpapahulay. Yes, ang Ginoo naghatag og balaod unom ka adlaw magtrabaho ka. Si kapito ka adlaw imong igahin sa pagpahuway sa imong lawas og natural adlaw sa pagsimba. Ang nagpili nini mo si Moises sumala sa 2 Kronikas 8:3. Siya gyud ang napili unsang adlaw ang itumbok adlay papahulay mo ang ikapito niya way buluhaton nga pagabuhaton ini. Lamang nadugang daghang mga sugo nga nagikabyon diya sa Sabat kunig papahulay. O gatong nasayran
nga dunay balaod si Moises, Exodus 31:45, nga kinsa kadtong nagabuhat bisag unsa sa adlaw nga ipapahulay, patyon siya. O nga ni sulubon kayo kung unsa ka estrikto kay dihay amahan nga nakamatikod nga way makaon ang mga bata, ang iyang asawa naghikay nga wa pay ikasugnod, miguwa ang amahan og namunit og kahoy. Sakpan siyang namunit og kahoy, gibato o gipatay. Maingon nga ang pagpatay mas gaan noon sa paglapas o pagpamunit lag kahoy. Namunit og kahoy tungod sa tuyo. Nagminatay ang tao ng mga anak. Ug ang inahan tungod kay nagpaabot sila pero namabot ang ilang pangulo sa pamilya. Ang ato sang Ginoo gitumungsad sa mga Hudiyo kaniadtong nagbantay sa Sabado, ingon nga si Jesus usa ka anti-Sabat na sinupakon sa Sabado. Kay San Marcos 1:23 ngadto 27, sud sa sinaguga adlong Sabado, giayon ni Jesus ang usa ka tawo giuan nga naglimbag-limbag, nisigang mata, nibuwa ng baba. Gihinginlan niya yawa. Ug ang pulo sa sinaguga, pangulo sa sinagog, nasuko nga anong gilapas ning tawhana ang adlaw nga sagrado na may ubang adlaw nganong karon gyud nag-ayog masakiton og dinhi pa sa sod sa sinaguga balay alampuanan. May usasad ka babae nga bugat kay sakit nga dili na maayo, giayo sa ni Jesus sa adlaw ipapahulay na San Lucas 12:13. Unya ang lain nga hinabo nga dunay usa ka batan-on o 35 ng edad nga sukad sa pagkabata nagkamang kay di makalakaw, lulit sa may mong buot nga mahitabo, dong magtutudlo nga makalakaw ako, tindog og makalakaw ka na. Adlaw gyapong Sabado, nasuko pag-ayo ang mga Hudiyo nga nagbantay sa Sabado nga sa kini kapaghiyatak sa kabalaan sa adlaw. Gilapas mismo nining giingon nga magtutudlo nga gikas kahitasan sa ni ka impostor nga tao nganong gilapas niya kining balaang adlaw. Atong ginuumiyahat kanilang mingon, wa mo mahibaw ako nga mahan karong adlaw nagbuhat og ako sad nagbuhat. Mao nga ang maong adlaw namatikdan nga wa gyud nakatuman. Ningon si Jesus sa Juan 17:19, gihatagan mo ni Moises og balaod apan way usa ninyong nakatuman tungod sa kabugat sa mong balaod. Unya ang Nehemias 13:18, bisan ang inyong mga apuhan wa magatuman sa adlaw ipapahulay. Exodus 20:20-21, bisan ang inyong mga anak wala magatuman sa adlaw ipapahulay. Muna nga nakita sa balaang kasulatan sa Hebreano naghisgot nga tungod kay si Jesus wa maghatag kapahulayan, naghisgot na og laing adlaw, another day, not Sabbath, just the same nga mao gyapon adlaw kundi another day. So naghisgot na si Jesus og laing adlaw, kay kun si Jesus naghatag pagkapahulayan dili na maghisgot og laing adlaw. Kay bungan kay sa daang tugon doon ay may sulbong nga panagna, Leviticus 23:39, nga ang unang adlaw sa simana, adlaw nga ipapahulay. Sumo ni ang pagkabanhaw ni Jesus ang unang adlaw sa simana, Domingo. Nga matod pa ni San Pedro 1 Pedro 3:1, ang pagkabanhaw ni Jesus naghatag kalig-on sa atong pagtuo o gini naghatag ka natong bag-ong kinabuhi, ang pagkabanhaw ni Kristo, ang Domingo. Mao nga ang Sabado misulti ang Ginoo o kay siya Ginoo og Dios man kinahanglan ganito manon. Nasa Oseas 2:16, pahunungon ko ang iyang Sabado, iyang ipapahulay. Puhong na sa Ginoo. Ug natay mabasa diya sa Isaias 14:24, nga ang puhong sa Ginoo tinuod ug ang iyang gitinguha matuman.
Manang tumanon gina kay gipulihan na og laing adlaw. Ug gani kanang adlaw nga Domingo mao itigom sa mga Kristohanon nga kaniadto adto sa templo ug magahimo sa pamalandong sa mga sugid ug mga pakigpong ni Kristo nga gihambin nila. Nya nagtipik-tipik silang tinapay. Nga mo nagmisa ug naghimaya ang ilang kasing-kasing. Adlawng Domingo nasa Buhat Kapitulo 20 versikulo 7. Nya kanang adlaw mahinungdanon kayo kay San Juan 20, 19 ngadto sa 26. Sunod-sunod nga Domingo nga si Jesus. Nabanhaw naman. O yang gipangita ang katiguman sa mga apostoles ug sud sa lawak nga sinirhan. Milapos siya sa bungbong uwa mga bli. Hibong sila. Mauto ang pagkabanhaw ni Kristo. Og sa sunod sad nga gihapon nga Domingo, atol sad nga wadiya si Tomas, gipahikap sa ni Jesus si Tomas sa uwat siyang kamot ug siyang kilid kay nagdaduha si Tomas. Mga dagkong hitabo nga ang Domingo na ang katiguman sa mga Kristiyanos. Usa ka mahinungdanon nga pangutana mao nga kung tinuod nga nagpadayon ang adlong ipapahulay nga Sabado, human mabanhaw si Jesus. Human mabanhaw si Jesus. Doon na ba'y apostol nga nagpahulay pa og Saturday? Di ka kabasa. Diya sa Buhat 13, Buhat 17, Buhat 18, matul nga ang mga apostoles maglakaw, niya may hatul usab nga Sabado. Musud sila sinaguga sama ni Kristo aron pagwali, dili aron pagpahuway. So what tayo mabasa na after the resurrection of Christ, there was one apostle who observed resting Saturday. Wala. Kay Domingo naman ang ipuli. Mao na ang ato'y kapaambit nga kinahanglan ta mamalandong so sa kakamatuuran nga dili na tumalalis. Ang mga pung ni Kristo, ang mga pung sa Dios tinuod gayud dili na tumabalibaran. Nasa Ezekiel 12:25 ang akong mga pulong tinuod og kinahanglan tumano na og dili langanon sa pagtuman. Mao na mga Kristiyanos niya to. Tapos sa Sabado ug nabanhaw si Jesus, nagsugod sila pagsimba ni Kristo sa adlawng Sabado ug misumpay na ang kakristyanusan ug wa na magpahuway sa adlawng Sabado kay gipahunog naman. Ginoo ko'y nagsulti kinsa may makalalis unsa matay katakos ug kaalam nga makatakos ta pagluan sa gisulti ni Yahweh, akong pahunungon ang iyang Sabado. Iyang pahunungon. Di tamingon padayono na to. Nya the question is, doon na ba'y apostol nga nagpahulay sa adlawng Sabado? Human mabanhaw si Kristo. Wa. Kayang Domingo naman may gipuli. O ya atong tagdon si Carlo Baninas niya Banato. May gabi Carlo. May gabi kanimo Bradsok og sa atong mga suki nga tigpaminaw niining ato ang programa ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Unya sa dili pa ko mangutana Bradsok, greetings nako sa ato ang kauban sa buhat, si Brad Michael Cabonilas ug si Brad Romy Hinson ug ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. Ug kanimo Brad Mako Mangyaw, mayong paminaw kanaton tanan. Unya sa naglantaw sa ato ang live streaming si Sister Minya Billy Habraw Hautupat. Ang akong pangutana Bradsok mahitungod ra sa simbahan. Kay duna ko Atong ikapatinaw niya na kananginganlan og the principle of purpose. Nga naman nga nagtukod sa iglesia nga wa man kapusulanan. Mayon siya ni Pedro, ikaw Pedro bato, og nga ibabaw ning bato
pagatukuron ko akong iglesia nga ganghaan sa hadis ko ng impierno, dili makapuntog nining maong iglesia. Nya doon na pa siya panaad. Kung kanang manaad ng Ginoo, iyagan na tumanon. Kaya ako magauban kaninyo kanunay, kada adlaw, hangtod sa katapusan sa kapanahonan. I will abide with you all days. Ego sum bubiscum in omnibus libus, usque ad secula seculorum. Ugat kayong paminahon ang linatin, ako magauban sa akong iglesia, kada adlaw, hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Ya, makaingon ta nga way kapuslanan, nga ako ng Ginoo magbuhat ug maghimo ganig usa ka bugat nga tulumanon ug buluhaton, pasabot may nungdano na. Nganong may nungdano ng iglesia, tungod kay kini mao lawas ni Kristo. Efesos 5:23. Ningon San Pablo, ang ulo sa iglesia mao si Kristo. Ang lawas nga mong iglesia iyang pagaluwason. Dili na may nungdanon nga ang lawas ni Kristo nga mong iglesia iyang pagaluwason. Ya dili ta kaingon nga may nungdanon, may hinugdanon pagyud. Kaya na sa Buhat 13:47 niingon si San Pablo nga gisugo kita sa Dios, isip kita nga mga sakop sa iglesia aron mahimutang kahayag sa mga hintil. Kahayag sa mga hintil. Unsa pa? Ug kaluwasan bisan ngadto sa kinatumyan sa yuta. Kaluwasan. Muna sa Colosas 3:18, ningon gyud San Pablo nga kita mugakus ug magpasakop sa lawas ni Kristo nga mong iglesia. Nya dili na mahinungdanon. Busa kung dunay muguwa og muambak niya na, dili man may paminahon. Dili man maayo ang ngalan nga mo dawat o madawat niya itong ni ambak gikas matuon nga iglesia. Dili ako'y masultihan. Niya sa 1 Juan 2:18-19. Kaniya tugod matud pa ni San Juan, kaupan ni nato, dinhini uban nato sa itong pundok, apan nangambak, o kining nangambak, mga antikristo ni. By the way, sa mga antikristo, ang po nga anti, kinat sila may mo sa Latin, against, sa ito pa, katong nangambak, nisupak ni Kristo. Anong gibiyaan nila ang lawas ni Kristo, nga mo'y pagaluwason. Ug daghan kay pagtulunan nga, gibuo sa Ginoo sa iglesia, nga gitukod, anon pag-abag ka nato sa kaluwasan. Sama sa 7 ka sakramento, bunyag, konfirma, kumpisal, kalawat, kasal, ordens pagkapare, ug dihog sa masakiton. Mga sakramento no, kini nga natingban sa grasya. Nasa Buhat 15:11, ang grasya ni Kristo makaluwas. So matag sakramento, grasya na. Busa makaluwas. May puhong sa Biblia. Mo na, baliko na to, mahinugdanon. Panginoon ni Kristo nga mo ang dalan, sa Buhat 24:14, ang iglesia mo sa dangdalan. Pag-ingon ni Kristo nga siya ang kinabuhi, ang iglesia sad mao ang kinabuhi pinagi sa sakramento. Ang Ginoo ningon nga kamatuoran, ang iglesia sad haldiki og patukuranan sa kamatuoran. Busa di gyud angay nga mubiya tas matuod nga iglesia. Kay dili man nakabubuton sa Ginoo nga nugod mingon sa Juan nga kabugat sa niyag sinultihan nga kadtong nangambak gikan sa simbahan nga tinuod sa iglesyang tinuod mga antikristo. Nya malipay ta nga ngatungan pun-anag antikristo, di ta malipay ana. Huwag mo nang metabo nato kung mangambak tas matuod nga iglesia. But the church has the somewhat a very sound attitude to non-Catholics. Ang simbahan mingon gyapon nga kadtong wa may bawo sa matuod nga iglesia. Pero kanang mga tawhanang wa may bawo, nasakop ba sa kapundok nga nganlan gyapon Kristohanon nga naninguha sila sa pagbinuotan sa kinabuhi tungod sa mga agda sa grasya sa Ginoo kanila, may kahigayunan nga maluwas sila. Ang in English na that they may be saved. Sa ato pa, may kahigayunan nga maluwas sila. Kaya man mahibaw. Mo ito gisulti ni San Lucas sa Ebanghelyo ni San Lucas 22:34. Amahan pasilua kadtong mahibaw silang gibuhat. Pero maniguro kita. Matud pa ni San Pedro, maniguro kita sa kaluwasan. 1 Pedro 1:9-10. Muna nga
na may matuon nga iglesia, amingon manguban nga kadaghang makasasa sa iglesia Katolika, kanang makasasa sa iglesia Katolika. Nakasaan na sila, dili tungod kay gitudluan sila sa simbahan pagpakasa, ni likoy sana sila ni supak. Wanang ang simbahan wala sa Jeremias 5:26, sa katauhan sa Dios dunay daghang makasasala. O si pero sa Jeremias 51:6, ang Ginoo nakasaad nga dili siya mobiya kanila nga diha sa simbahan nga tinuod o pundok sa Ginoong tinuod bisan sa daang tugon. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa ako ang pangutana. Unya ato dayong isunod Brad Sok, usa sa ato ang kauban si Brad Mando Aquino. Maayong gabi Brad Mando. Maayong gabi usab kanimo Brad Carlo ug kanimo Brad Sok ug sa tanang kapaminaw sa atong matul-anon nga programa nga ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Brad Sok, ang akong pangutana Brad Sok mahitungod sa katong kamatayon ni Ginoong Hesukristo Brad Sok ba dito sa kuan ba? Dito sa Holy Land ba? Israel ba? Kuan Brad Sok, ang doon na nag-ingon itong kuan Brad Sok kanang kaigsuunan nga kuan kanang Katoliko kay nakakuan mo ko gahapon sa Precious Blood of Jesus. Inabaga kuan nga speaker si Dr. Joseph Bulisir. Doon na nag-ingon Brad Sok nga katukunong nagdunggab sa kilid ni Jesus sa bangkaw, dili kuno to usa ka kuan Hudiyo, kuan kuno to kanang sundawong Romano kuno to. Unya Brad Sok, kining kuan ang akong pangutana Brad Sok, nga nganong naabot man ang Romano dito sa kuan Brad Sok sa Holy Land, nga layo man na ang kining Israel og kuan o Italy, samtang ang kuan ang Italy sa Europa man unya ang Israel sa Middle East man ngano naabot man ang ngano na amay kuan dito Brad Sok, giunsa man la pagkuan sa kuan ni adtong kuas kasulatan nga naabot man dito ang sundang Romano nga layo man ang Israel. Ang Roma kaniadto sa kadakong imperyo. And what is an empire? Empire comprises nations and kingdoms. Sa ito pa kanang imperyo, muna'y hari, hawd sa tibuok kalibutan sa ilang panahon. Manasod siya, sakop sa imperyo. Maging harian siya, sakop sa imperyo. Muna tungod kay ang Roma, usaman ka dako og laganap sa ginsakupan under its empire. Sama sa Jerusalem, sama sa Galilea, Israel, sakop na sa teritoryo sa Roma. Muna nga, niyadtong panahon na, ubos sa pagbando ni Herodes, Pilato, nga naghukom ni Kristos Pilato, tunay na mga gwardiya nga mga sundao nga mga Romano. So sila nag-escort, sila nagtabang dito kastigo sa itong Ginoo hangtod natungtong sa bukid sa Kalbaryo. Muna nga, katong gisgutan nimo nga nag-ingon nga usa ka Romano, sundao to, nga nidunggab sa kilid sa itong Ginoo. Nga sa tradisyon nga, naging sad nga, wala sa Biblia, nga pagdunggab sa kilid ni Jesus, sidit ang dugo, o dihay usa ka buta nga naduol, nakakita na yun. So balikon nato ang tubag na ang Israel under the Roman Empire. And there were soldiers from Rome nga gi-assign dito. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Mando Aquino. Unya maayong paglantaw di ay ni Brad Bruce Arandaki Intig, maayong paglantaw, o kang Jason Nagret Montero. Salamat sa inyong paglantaw. Na ako'y pangutana Brad Sok mahitungod ni ining paagi sa bunyag. Kay matag reliyong Brad Sok, doon naman yun na sila bunyag. Pero lahi-lahi paagi Brad Sok. Kay kung anitas mga dili Katoliko, ang ilahang bunyag Brad Sok, ila man yun itusmaw. Kanag yung ilubong yun ba ang tao sa tubig. Nga samtang na natua Brad Sok, bunyagan na to ang atua Katoliko, bubuan raman Brad Sok. Unya, kung basahon din nato ang Biblia Brad Sok, matod pa nila, dako gyud kayog sukwahi ang atua kay sa Roma 6:4 matod pa nila Brad Sok. Kay pinaagi sa bautismo
gilubong kita uban kaniya. Mao nila ang katinawan nato mo ang factual happening. Kay samtang si Saulo na himo ng Kristiyano sa convert, gisugo sa Ginoo si Ananias pagduaw ni Saulo nga nahap og ningon ang Ginoo tambali siya og ihatag ang mensahe nga nagkinahanglan ko kaniya. Mo nang dito sa Ananias, maning atong mabasa sa Buhat 9:18 ug nga sa unahan nga ningon dinhi og niadto si Ananias misud sa balay. So ang senaryo ni balay. Og sa iyang gipandungan si Saulo siyang makamot, nagingon, igsuong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo sa daan nga imong gigian, mo'y nagpaanhi kanako aron makadawat ka sa igtatanaw ug mapuno ka sa Espiritu Santo. Ug gilayon nangataktak siyang mga mata, ang daw mga hingbis, ug gilayon nakakita siya. Mao gyapon ug gilayon mitindog ug gibautismuhan siya. Wa man maghisgot ang Biblia nga si Ananias ug si Saulo nga nahimong San Pablo nangguwa sa balay aron pagpangita og dapit nga doon na ba'y dagat, doon ay sapa, doon ay linaw, aron dito itusmaw. So, ang nahitabo, kutob sa atong makita nga gibasa, nga gilayon nga taktak siyang mga mata, ang daw hingbis, ug gilayon nakakita siya, ug mitindog siya, ug gibautismuhan siya. So, sa balay. Sa Hebreo 11:22, si Saulo nga nahimong San Pablo nagisgot nga ang paglinis kaniya pinagi sa bunyag sa malinis nga tubig, pinagi sa pagbisibis kaniya, sprinkling of water. So dili eksakto nga ang bunyag mangita kitag sapa aron itusmaw nato. Kay usa sa prominent converts nga mao si San Pablo didto man bunyagi sa balay. Mao na nga dili na sakto nga absolutamente nga mangita gyud sa paong dagat kay si Saulo nga nahimong bantugang Kristohanon kini lang usa ka teksto atong gamiton puriba na nga he was baptized in the home inside the house so that the baptism was not immersion, it was sprinkling of water. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw nimo sa pangutana Brad Sok. Unya dunay pangutana si Brad Mando Aquino. Maayong gabi pag-usab Brad Mando. May gabi pag-usab kanimo Brad Carlo o kanimo Brad Sok sa ikaduhang higayon. Brad Sok, ang akong apasumpay nga pangutana kaganiya may tungod gyapon tungkuan Brad Sok nga kun panalitan Brad Sok katungkuan Brad Sok katong panahon na Brad Sok sa mga Romano Brad Sok sa bag-ong tugon ba sa katong pagpasakit ni Jesus ba nga gikuan sa usa ka Romano nga kuan ba sundao ba kun panalitan ba Sok kun nakaabot pa sa aning kuan ba Sok kanibang moderno na kayong kuan ba Sok ba og kuan ba Sok og pusil pa to og dili pa to bangkaw ang katong kuan ba Sok ba og moderno na tong panahon na ba Sok ba mao toy kuan to mao toy gamiton sa usa ka Romanong sundao nga kuan nga pusilo na ta iyang kilid. Din ang magisgutan ng mga may tabo. Ang nitabo, bangkaw mo yun. Ayaw listigar mas kay komentar. Getting away from the fact. Fact man yung atong gisgutan. Kalo. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw Brad Sok. Unya, nun ako'y pangutan na po Brad Sok. Mahitungod bitaw aning na ako'y nakita sa Facebook Brad Sok. Nga dunay gawali, nga dili katoliko. Nga sayop ko nun nga ato ang panudlo Brad Sok. Nga ang ato ako nung pagkalawat sa lawas sa atong Ginoo makapapa sa salang vinyal. Nya nanudlo man gyud ta na Brad Sok na man sa ato ang Catechism of the Catholic Church nga ang pagkalawat nato makapala o makapapa sa mga salang vinyal. Nya nato pa niya Brad Sok dili ko na mabasa sa Biblia
Kay wan ano kuno'y laing nakapapa sa sala nato ang kamatayon ra ni Kristo dito sa krus, dili kuno ang atong pagpangalawat. Unsa may atong katinawan ani Brasok? Ang atong katinawan nga ma-subti sa nagsulti unsa nang kalawat. Ang kalawat mao ang usa ka milagrong mahitabo diya sa Santos nga misa nga ang pan ug bino dili simbolo mahimong lawas ug dugo ni Kristo. Atong nabasa sa 1 Corinto 10:16, dili ba nga atong pagkaon sinapay mo'y pag-ambit nato sa lawas ni Kristo? Dili ba ang pag-inom nato sa bino mo'y pag-ambit nato sa dugo ni Kristo? So, klaro ug bugat kayo nga kanang lawas ni Kristo ug dugo ni Kristo, ang presensya ni Kristo nga atong makalawat bisan diya sa tinapay, mupuyo na sa atong kalag. Nya ang ali ug babag ra gyud sa ino nato sa pagkalawat nga gidid-an ta kuna ata sa salang mortal. Kanang salang mortal grabe mo guna. Doon na may tulo ka kahimtang sa kasang mortal. Una, naibaw ko nga kana sala. Ikaduha, ako yung gituyuan sa kong buot. Ikatu, dako ang kadaot. Sama sa adultery, pagpanapaw. Sama sa pagpatayag tao. Pagpanikas, pagpanglugos. Dagko man nga sala. So, dili ni makakalawat. Pero ang lawas sa atong Ginoong Kristo, uban sa atong pagpangandam o pagampo o paghinulsol, preparasyon na nga sa atong pagkalawat, kuno na tayo sala nga binyal, mapa tungod sa presensya ni Kristo nga nakalawat nato. Presided, gipaunhan mangyapon na o paghinulsol. Nga kanang gagmeng sa mapasaylo man as paghinulsol. Dili magana kinanglan nga ikakumpisal. Ang primarily, kung makumpisal ta, kadtog yung dagkong sala. Pero ganahan sa ito makumpisal, apil ang gagmeng sala, mahimo na. Kay mao ni babag sa pagkalawat ang salang mortal. So, sa manang salang mortal. Ya sa libro ni Job sa Kapitulo 31, 11. Nagisgot sa saka, magtiayon nga ang bana muguwa pagkagabi kay mo iya trabaho, schedule siya ang pagtrabaho. Samtang ang asawa dito muguwa sa balay, unya muabli nagahulap sa pultahan sa usa ka lalaki. Nan matud pa sa kining bana nga nakasakop nini, nan ang akong asawa naghimo sa lawas nun nga buhat. Unya kining salaa makalilisang. Sa may balita Biblia, kining salaa salang mortal. Nya usap kapaglapas nga ngayang pagasilutan sa mga maghukom ug mao'y isilot ang kayo nga musunog hangtod sa pagkalaglag. Sa may balita, pagasunugon sila sa kayo sa impyerno. Ya ang mortal makalilisa nga sala. Muna mabasa nato sa Job 11 31 niya bersikulo 10, 11, 12. So klaro nga bugat yun ang gisulti ni Job sa salang mortal. Nga makalilisang kining sala kanang pagpanapaw man tong mong babae. Niya dako gyud kining sala makalilisang. Pero sa may balita Biblia yung lang gigamit sala kining mortal. Niya dinhi sa Cebuano King James kay mauy usa ka kayo nga magasunog sa may balita Biblia, impirno gyud mo'y mo laglag mo'y silot nining babayana. Mo na salang mortal. Bugat samtang ni sa Proverbio panultihon 6:30. Sa katao tungos kagutom ni sud sa katindahan niya nalipat ang nagbantay ni kuha siya paan og tungos kagutom gi kaon niya paan og gikukod sa mga ingnon talang nagbantay og ningon ang Ginoo ayaw siya pasipan
kay gamay ra na iyang sala o iyang gikaon tungod sa kagutom. Hinuon kung doon na siya kwarta, pabayra siya. So mo nang gisgutan nga gamay ra ning sala nga nangawat ng taon og paan tungod sa kagutom. So doon na binyal sin, doon na siya mortal sin. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw nimo sa kuang pangutana. Niya dunay pangutana diri Brad Sok gikan ni Maria Saniti Mundoy Librando. Maayong gabi Brad Sok Fernandez o kang Brad Carlo Badinas. Mangutana ko, ingon man ang naa sa Biblia, ang paan mao ang lawas ni Kristo, ang bino mao ang dugo. Ngano man Brad Sok, ang atong makaon ang iya ramang lawas, di man ta makainom sa bino, ang pari raman. Pasabta mi Brad Sok, naminaw ko Father Rizal Abi Basak sa Nicolas. Ang kamaturan mo nga kanang paan gitawag nag the living bread. Buhi nga tinapay. Buhi nga Kristo nga atong gikalawas. Dili patay. Busa kay tibuok man ang Kristo nga atong pagkalawat sa tinapay, so naadang iyang pagka-Diyos, naadang iyang pagkatao atong gikalawat. Samtang sa pare alang sa pagkumplito sa seremonya, sa buluhaton sa iyang pagsaulog sa misa, paanong pino iyang gamiton. Kunya doon ay panahon nga mga Jewtera ang manambong mga spiritual retreat nga langkob lag mga 20 o 30 ka buok. Magkahimusan, musugot sa ng pare kung muhangyo ang mga tao nga nanimban ining retiro espiritual nga duhay lang kalawaton ang paan og bino. Tungod kay Jewtera man, kay og daghan lagbit sa pag lakaw-lakaw sa pare da niya pag painom sa bino niya, mausik ng bino sa yuta, dili man maayo. Matumba na, masakralihiyo hinoon. Mo nang itugot sana sa Jewtay nga pundok, pero para sa tanan kana yung paan kay naa sa buhat 2 42 ngadto 46 samtang sila naghalad sa paghandom sa kamatayon ni Kristo pinagi sa misa tinapay, og ang nangulo sa pagsaulog ni sugop nga kadtong tuas balay nga mga tigulang, tuas balay nga mga masakiton ang tuwa og pagkalawata. So tinapay rang gida, wa magdag bino. Kay ang presiding ang pare ug ang mga tao nga matuhon nilaman nga kanang tinapay nga atong gikalawat buhi nga Kristo. Musa na din yung pagka-Diyos, na yung pagkatao, yung lawas, yung dugo, na, kumplito na sa sakramentuhanon nga paagi. So, muna nga, ang ilang pag-ingon nga, nasayop ta, ang ilang ang pagsabot mo'y nasayop. Dili kita mo'y nasayop. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana. Unya mayong paglantaw di ay ni Rinaldo Soronio Ramos Jr. o mayong pong paglantaw di ay sa atong kauban nga si FD si Brad Joby Sili taga Tabuilan, Cebu. Unya Brad Sok, ato dayong isunod Brad Sok, doon na siya follow up si Brad Mando Aquino. Maayong gabi pag-usab Brad Mando. Maayong gabi pag-usab kanimo Brad Carlo og kanimo Brad Sok sa akong ikatulong pagpaloob sa akong pangutana. Badsok katubang galan sang ni Jesus sa kuan badsok ba katong nagpasakit ba niya badsok ba? Ini kamatay ato badsok. Unya labi na badsok wa to magkuan, wa to kanang makakuan makon ba, makahinulsol ba. Maimpirno sa to badsok ang katong gakuan niya gaduslak nga Romano kuan sundaw niya. Bugat man ang sala ang atong pagpasipala sa Ginoo, pero gidawat man as Ginoo kay usa na sa pagi sa katumanan siyang pagpanubos. Pero guwa kay siya makinulsol sa iyang dakong asa. O may impyerno siya, pero takaybaw nga makaamgo siya sa kangilan siyang sa naginanglan siya, kalinaw siyang konsensya, basig naghinulsol siya. Muna nila takahukumog na impyerno ba to siya o na purgatorio ba, na langit ba, kay lagi, that's beyond our mind. Ang makaibaw ang ginuura nga mo gitabuan niyadtong magalilisang buhat nila batok sa manunubos. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Mando Aquino. Niya doon na sa ko'y follow up pangutana Brad Sok. Kini bitaw ato ang panudlo Brad Sok mahitungod aning mga bata nga walay bunyag. Sa Biblia Brad Sok,
Nag-ingon sa unang Timoteo 2:3-4, nagtinguha ang Dios nga ang tanang tao maluwas. So mo ginayahang tinguha nga ang tanang tao maluwas. Unya sa Mateo 19:14, ningon si Kristo badsok nga ayaw ninyo pasagdi, ayaw niyo didi ang mga bata sa pagpaduol kanako, kay ila ang gingharian sa Dios. So mo na nga akong pangutana badsok, ngano kitang Katoliko badsok nagtuo man ta nga ang bata nga walay bunyag mahiadtuan ang gitawag og limbo o butanganan sa bata nga walay bunyag nga Nawan tungod kay gipamatud-an sa balaang kasulatan nga human sa saa niya dan og niiba ang kahimtang sa pagkaway grasya gikan pa sa tiyan sa inahan kangit-ngit sa kalag sa bata. Mabasa na to sa Salmo 51:5, Salmo 51 versikulo 5, mingon si David nga ako gipanamkon sa sala ug dito pa ko taguangkan sa kong inahan daan ako makasasala. O sa giyangkon nga dunay sala ang bata nasad sa Isaias 48 nga ang bata naanay sala. Pero ang simbahan nagpahibaw nga dili na sala nga gibuhat, actual sin, venial or mortal wa na sala na sa kahimtang sa kalag nga way grasya, kangit-ngit. Mao na nga ang balang kasulatan sa Galacia 3:9 nga ang pagbunyag mo'y pagsulob kang Kristo. Mo na nga bata pa kinahanglan atong patilawon sa pagbugtaw sa sala nga panulundon kahimtang sa pagkawalay grasya sa kalag iuli pinagis sa sakramento sa bunyag. May balik ang grasyang makasantos nga nawa gikan ni Adan og ni Eva. So mo na nga ang bata mapil gyud sa bunyag tungod kay gikinahanglan man kay bisan sa 1 Corinto 7:14 ang gagmay nga bata dunay kahugawan. So dili na kahugawan sa lawas sa kalag na mo na ang bunyag gikinahanglan. Tungod ni Kristo nga nisulti sa Juan 3:5, gawas ang tao mataw pag-usap sa tubig ug sa espiritu di siya kasud sa langit. Nya kanang bata tao man na. Juan 16:21, ang babaeng magbati og kasakit sa pagpanganak pero mahimugso na ang bata nga usa ka tawo. Ang bata di giingon usa ka tawo malimot ang inahan sa kasakit siyang pagpanganak. So ang bata tao. Apil sa gisulti ni Jesus, gawas ang tao mataw pag-usap sa tubig ug sa espiritu di siya kasud sa langit. Kanang pagpakatao pag-usap sa tubig sa 1 Pedro 3:20-21, tubig nagkahulugas bunyag. O sa bunyagan, ang bata. Si San Pedro mingon, buhat 2:38-39. Kamu mga tao, pag hinulsol mo sa inyong mga sala, niya pabunyag, ang madawat niyong pasaylo sa sala, o ang Espiritu Santo. So, pag-isgot niya, maghinulsol, mga dagko ito yung tubang. Pero niingon man si San Pedro, kining sa ara sa bunyag, dili lang alang kaninyo, kundi sa mga kabataan usab. Ako kitanaw ng kabataan sa Griego, tiknois, ang singular na tikneon, meaning infant, suckling baby. So, masuso pag yun. Alang San Pedro, iapil ang bata. Sa tuyo ug tumo nga matuman nga kanang grasyang makasantos, mo'y mapulis siyang kalag. Yang kanang grasyang makasantos, mo manayawin na ito pag-atug langit. Yang batang mamatay, wa may grasyang makasantos. Dili na siya, ang yang kalag di na silutan sa impierno. Yang kalag di na silutan sa purgatorio. Adto na siya sa gingon ni Santo Tomas Aquino, a kind of happiness. Usa ka matang sa kalipay ang ilang gipuy-an, pero dili sila makakita sa Dios. Mao na nga may nungdanon nga kanang mga bataan nga naa sa limbos puerom, ang limbos mga batang way bunyag.
ang simbahan malaumon sa pagampo sa mga bata nga panalanginan nga wa mabunyag nga mabutra unya Ginoo si mong paglantaw kanila, pagduo kanila sa mga batang way bunyag aron nga imong ihatag ang kaluoy o pag-abli sa langit alang kanila. Bot sabot nga makakita na sila sa Dios. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw nimo sa kuang pangutana. Unya dunay pangutana diri Brad Sok gika ni Anta Vadal. Maayong gabi Brad Sok o Brad Carlo. Mabasa ba sa Biblia nga si Jesus Christ ang nagtukod sa Roman Catholic Church? Palihog ko pagpatin-aw Brad Sok. The truth of the matter, mabasa. Kay ningon man si Jesus wa pa siya patiya sa Marcos 11:17 ang akong balay paganganlan og alang sa tanang kanasuran. Ang akong balay paganganlag alang sa tanang kanasuran. Duhay kahulugan ang balay. Balay nga building mo ng atong simbahanan. Ya sa Colosas 4:15 ang iglesia nagpuyo sa balay ni Nymphas. Kanang iglesia nga isigutan diha nagpuyo sa balay, mga tao na sa munang pundok ang gitukod ni Kristo. O baliko na to nga ningos Kristo nga ang iyang simbahan nga gitukod pagangandag alang sa tanang kanasuran. Magdana siya sa kungalan. Ngano ba di? Kana ding alang sa tanang kanasuran ngande na niya ngan. Naa sa Isaiah 54:5. Ang ngan sa Dios Amahan si Yahweh manunubos magubuhat ug tawgon sa siyag sa ngalan nga alang sa tanang kanasuran. So ang ngan sa Dios tawgon sadug alang sa tanang kanasuran. Kanang tanang kanasuran unsa man na? Sa Griego Catholicos, sa Latin Ecclesia Universa. Universa meaning for all nations. Catholic, Catholics for all nations. Mo nang mabasa sa Biblia sa Buhat 9:31. Himinon Ecclesia Catholicos Judaias kay Galileas kay Samarias irinin ikinin ikomodo mo mini. Sa meaning na iglesia nga makailapon nga ni kailap niabot sa Judea, Samaria o gilig-on so sa kakalinaw diya kanila. So di modo Ecclesia Catholicos. Ya sa Latin sa Roma 16:23 mingon sa San Pablo, Gaius hospes meos, salutat vos, it Ecclesia Universa. Kana si Gaius, yan ang higala. Si Gayo akong higala, nagumusta ka ninyo, og ang Iglesia Universa. So mo na ingan, may laing pundok sa tinuhuan nga nagsugod og nanukad sa anyo 33, Iglesia Katolika raman. Duha ka encyclopedia. Encyclopedia Britannica, Encyclopedia Americana, Volume 5, page 29. Tanawa ang gisulti sa encyclopedia. Among so many churches today, only one church, and that is the Catholic Church, whose origin can be traced back to the time of Christ and the apostles. So many churches today, but only one church, the Catholic Church, whose origin can be traced back to the time of the apostles, to Christ. So may binisya niya na, nga sa mga pundok sa mga iglesia karon usara ka iglesia, nga kung mo iganid ang iyang kagikanan, sugod gyud sa panahon sa apostoles. Nya kanang uban wa mong sugod. Palitan ang unang niambak gikan sa Iglesia Katolika si Martin Luther pare. No sa man hitabo ang iyang pagtukod sa iyang pundok 1521. Ang kang Posios 800 ya na organize ng Orthodox Church 1030. So uwahin na kayo. Samtang sa tanang mga pundok nga nagpundok-pundok karon nga iglesia, usa ra gyud ang mutoy hakaw nga imong iganid na balik sa iyang sinugdanan, sugod gyud panahon ni Kristo ug sugod sa mga apostoles. Nya usa ka dakong pangutana nga dili ni misteryo pangutana kay daghan makitag libro ang mga volumes of mga encyclopedia Groliers Encyclopedia Lada. Volume 5, page 106. Uban pa mga encyclopedia. Pulos man ang ingon. The Catholic Church is divine society founded by Christ
endowed by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. And this name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome. Usa ra gyud ang gisulti sa mga encyclopedia, ang Iglesia Katolika pundok ni tinuan nga tinukod ni Kristo, iyang gipadad-an sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Unya maungan dunay kalangkuban sa obispo sa Roma, moningan lag Romana Katolika. Ya ang World Almanac, Book of Facts, World Almanac na mao gyapon sa page 344 nga Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Di tagabasa og lain. Sa daghang mga pundok tinuan doon ay corresponding date pit sa pagtukod nila. Yakin siya nagtukod na. Pero kari ka sa Catholic Church, year 33. Founder Jesus Christ. May sila, naugok naman ng mga Katoliko. Year 33 nga ang atong Ginoo naman din niya na. Kaya namatay mga Ginoo sa anyo 29. Nga nung tukod siya anyo 33. Walang mo BBA sila nato. Ang dinuray, wa sila kasabot nga duhay kalendaryo. Ang ginganlan nato Gregorian calendar, Julian calendar, pareho na. Pero si Dionysius Exiguus naghimog bagong kalendaryo. Pag ihap niya uno nga itong Ginoo 4 anyos na. Mo nang ang iyang gibutang dito sa history nga namatay ang Ginoo sa anyo 29. Ose? Pero imo nang i-add ng 4 years, nga 4 na edad ng Ginoo, 29 plus 4, that is 33. Mo na mo katawa na sila, noon sa ni, nairabay gamito nilang pinulungan nga di mayang paminahon. Ugok mo ning Katoliko. Ang Iglesia Katolika ko matud nila, natukod sa anyo 33. Wa naman si Kristo din hiya na, kaya namatay siya, anyo 29 man. Saka naman siya sa langit. Awa sila kasabot, nga dunay duha ka kalendaryo. Na Julian or Gregorian calendar, pupareha na, o dayon kanaginganlan, o Dionysius Exiguus calendar. Nga pag-ihap niya uno siyang kalendaryo, 4 anyos na edad sa Ginoo. Mao na nga, di maghinay sila. Kinalang dungag-dungagan nila og uting kay ang makasaysayan. The encyclopedia o sa Google ba, you will look at calendar. Din mo paibawan nimo nga unsay lain mga kalendaryo. Dagang salamat Brasok sa pagpatinaw nimo sa pangutana. Niya mayong paglantaw di ay ni Sister Evelyn Obligado. Good evening Brasok and company. Niya mayong pagpaminaw o paglantaw ni Walter Apot. Mayong gabi ninyo Brasok o Brad Carlo. O kang Earl Lawrence Nalsaro. Niya Brasok, doon ako'y pangutana po Brasok. Kini bitaw naa sa Hebrehanon kapitulo 10 versikulo 11 ngadto sa 12 Brasok. Nga gigamit man gyud sa mga dili Katoliko na ilaning ipahid Brasok nga kini kuno atong misa kada adlaw wala na kuno ni kinahanglan na. Kay matud pa nila Brasok, wala na ni kinahanglan na kay tungod kay wala nay kapuslanan. Kay sa Hebrehanon kapitulo 10 versikulo 11 nag-ingon diri Brasok, ang matag pari nga Hudyo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo apan kining mga sakripisyo ha dili gayod makawagtang sa mga sala. Nya moingon dayon sila Brasok nga wala na kuno na kinahanglan na ang ato ang misa kay dili kuno na makapasaylo sa sala. Unsa may atong katin-awan ani Brasok? Nga atong katinawan ka ng gisgutan diya muna ang mga Jewish priest, mga pare sa tinuhuang Judaismo nga ang ilang pag-alagad, paghalad o kasaulugan sa paghalad, gamit gyud sila og mga karnero, baka ba, kanding, kanarantuo. So kada adlaw gina. Ningon man si Jesus nga kayang halad sa dugo sa mga hayop, dili gyud makapasaylog sala. Mao na nga langit ng Amahan, giandaman mo ako ug usa ka lawas nga putli. Mao na nga gipuli anang nganlan nato og mga halad sa dugo sa mga hayop na humana. Tapos na moingon si Jesus tungod niya na giandaman mo ako ug usa ka putli balaan nga lawas alang sa ingon dinhi sa 10 versikulo 5
Tungod yana sa paghalad niya sa kalibutan, mingon si Jesus, ang halad ug gasa wala mo pagdawata kundi yandaman mo kog usa ka lawas. So kadtong mga halad nga sinuno, halad sala wala mo kahimuti kundi ang halad niya nga mong iyang lawas. Mo na nga sa misa mo man ang lawas ni Kristo. Mo man iyang gisulti sa katapusang panihapon. Itigom niya mga tinunan og dayon mi himo siya sa mga pagampo niya pagkonsagrar supahan sa pino, kini mo akong lawas. Kuha og kaon kamo nini, kini akong lawas. Mo pa sa mingon simbolo sa akong lawas. O kining kalis, manay binom mo ang kalis sa bagong testamento sa kong dugo nga giula alang sa pagpasaylo. Inom kamo nini. So the apostles, mga pare man to, duhasan ka species pan og binong ilang gidawat. Pero sa pagpansay na sa simbahan, kanang pagkalawat na to sa buhi nga tinapay, lawas ni Kristo na naman iyang lawas, na iyang dugo ng iyang pagka-Diyos. Manang din at kinanglan nga, minom pas bino. So, mo na nga, wala nila maalingahi nga nangong Kristo mga halad sa dugo, sa karnero, mga baka, kalanon, dili gyud nimo makapahimot o Diyos. Mo na gyandaman mo kung sa kalawas. Ya, kapila man ni sa huluga, kausa sa kabuan, kausa sa tuig, sa Malakyas, nangingon nga, gikan sa pagsubang sa adlaw, hangtod sa pagsaw, kining putli nga halad nga pagahimuon, nga magatuboy sa balangalan sa Dios. Putli nga halad. Unsay pagsawlog ini, gikas pagsubang hangtod sa pagsawop sa adlaw. Kada adlaw. Dili kay kausara sa katuig. Yamo ni gihimos ng apostoles kada adlaw gyapon. Nasa buhat 2, 42, 46 kada adlaw. Ang mga apostoles madto sa templo. Og sila nagdala sa mga pagkaon, bugas ngay kahatag sa makabos. Pero magsugod sila sa mga pagampo. Sugod sila sa pagwalis sa mga pulong ni Kristo. Sundan sa pagtipik-tipik sa tinapay. Konsekrasyon ngayon pagkalawa. Tanawan ni niya sa Malakyas 1:12. Ngayon nga 11. Kalas Malakyas 1:11. Kay gikan sa pagsubang sa adlaw, bisan ngadto sa pagsawop nini, ang ngalan ko may mong dako taliwa sa mga hentil. Ug ang tag sa kadapit, may mga insinso nga ihalad sa kungalan. Ang ulay nga halad, putli nga halad. Kaya kungan mahimong dako taliwa sa mga hentil, nagaingon si Yahweh sa mga panon. Nagyon kada adlaw gikan sa pagsubang to sa pagsawop sa adlaw. Dili kay kausara sa usak semana o sa kausara sa katuig, the every day. What church that practices that? The Catholic Church. Muna nga kita gyud nakasubay kay gikan man sa karaan ng simbahang Katoliko. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw sa ako ang pangutana Brad Sok. Unya ato dayong isunod pod si Brad Mando Aquino. Maayong gabi pag-usab Brad Mando. May gabi pag-usab kanimo Brad Carlo og kanimo Brad Sok sa ika-upat nga higayon og katapusang pangutana nako Brad Sok. Brad Sok, ang ika-upat kong pangutana og katapusan Brad Sok. Katong gilansang si Jesus sa cross ba? Sa mga Hudiyo Brad Sok ba? Katong kuan Brad Sok. Katong ubang mga kuan Brad Sok ba, mga rasa Brad Sok ba, samaan ang mga mongoloid kanang mga yellowish, sama ang mga insik, hapon og Koreano unya kani sa mga itom kanang mga negroid Brad Sok ba. Og nakaadto pa sila dito Brad Sok sa kuan sa kuan Brad Sok sa lugar sa atong Ginoong Hesukristo ba nga mao ang Israel ba, Holy Land ba. Di ba kato mahibong ang mga kuan Brad Sok, ang mga Hudiyo ug ang mga Romano Brad Sok nga nganong naabot sila dito kay lain man to sila kuan rasa, lain mga naong, lain magpamanit Brad Sok. Ang gisgutan nga nanambong nga doon ay nagkalalang rasa kato sa Pentecostes, pagkunsad Espiritu Santo. Nga samtang nagwali si San Pedro, ang gingon nga the leader of the 12, pangulo sa 12,
og daghan ang nanambong sa nagkalain mga pinulungan nila mga rasa. Pero nagkasabot sila. So sa kapinulungan gigamit ni San Pedro siyang pagwali ang pinulungan nga Aramaic o Hebrew. Pero sila nga itong mga Romano kasabot. Mga dito yung mga nagkalain gikan sa Corinto, gikan sa Grecia, lain pangani anak niyan to. Kasabot sila. Pero dito mag-isgot nga nanambong sila dito sa kamatayon o kasakit ni Kristo. Kaya wala sila tagad niya to. Kung siya makuha na mo niya. Mutanaw lang ting mulabay nagpasaan sa krus. Pero di sila ni kuyog. Ang nanguyog dito, mga Hudiyo nga gustong mabibiin ni Kristo o ang inahan ni Jesus. Usara, tinunan nga ni kuyog nga mo si John the Evangelist o mga sundao, mga Hudiyo nga kuryoso kung siya mitabo ni Kristo. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Mando Aquino. Nya doon ako'y pangutana Brad Sok nga ako ang nakit-an gyapon sa social media. Matud pa nila Brad Sok nga dili daw na tinuod nga si Maria full of grace o puno sa grasya. Kay tungod Brad Sok matud pa nila kay ang tanang tawo nakasala manggod. Nya ngano kuno nagtudlo ta Brad Sok nga si Maria full of grace. Palihog ko og pagpatinaw ani Brad Sok. Sa Lucas 1:28 ang Diyos misugo kisoy gisugo anghel unya og misulod ang anghel ngadto kang Maria og mingon, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka taliwala sa kababayan. So kanang gisulti sa Ginoo dili na may mumbakak ang namaba pagsulting anghel, pero ang Ginoo nagdiktar unsay isulti nimo nining ulay o birhen nga babae puno sa grasya. Ya lalis na nga lalison na tong Ginoo nga siya may nagsulti ana. Ang namaba mo lang anghel ug ang anghel misulod diya sa balay ni Maria ug mingon, maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, ulahan ka taliwala sa kababayan. So ang mingon nga dili na puno sa grasya Santa Maria lalis sa Ginoo inang Ginoo bakakon kay ka Ginoo tanaw tag makalitok ba ang imong ngabil niya na sa pagsulti nga bakakon ng Ginoo. Di na makakino na sa Isaias 14:24 ang akong gisulti pulos tinuod nga akong gitinguha matuman o sa tinuod gini gisulti sa Ginoo ngadto kang Maria kay gasugo mala siya sa anghel nga mo ni isulti. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa kuang pangutana. Unya dunay pangutana Brad Sok usa sa among kauban nga kay isip mananabtan daw siya. Dili ba kuno na sala Brad Sok o dili ba kuno na patuo nga siya may mo unsa na kanang mukuyog sa manabtan. Unya labi na nga mutuo siya anang 40 diyas Brad Sok. Nya kay isip mananabtan pud siya Brad Sok. Unya mo buhat man gyud siya siyang buluhaton anang 40 diyas. Dili ba ka siya makasala ana Brad Sok? Unsa may atong katin-awan ana Brad Sok? Di gina kasag gampo tapos 50 pa kadlaw 40 na kadlaw 40 diyas ang kuana na ang ila ng practice ana kaning haya na nya ilubong na sugod din sila nobina sa pa sa siyam ka adlaw nga mo'y silbi panungod sa pagikan sa kalag sa panghinaot nga siya makadangat sa langit o madali ba sa iyang kastigo temporal sa purgatorio. Pero magpaabot to sa sila og 40 diyas suman sa pangadji. Lain na sa nang pangadji. Kay ang ilan sa una-una nga dili tinuod kay ningon si Jesus nga dinhi sa kalibutan human siya mabanhaw pabilin ba man siya 40 ka adlaw sa paglig-on sa mga tinunan sa pagsiguro gyud nga ang ilang mga pagtuo dili maligas di mayabag di masayop. So gikuyugan kas Ginoo ng 40 days. Nya ang mga tao sa atong probinsya mingon nga ato sa ning 40 diyasan ang namatay. Kay pasing nagsuro-suro pa ni wala man nagsuro-suro na kay human sa kamatayon hukman ang tao.
Nasa Hebreo 9:27. Pero kay pagampo man na, pagbansay man na, wa say moingon nga ngilad na paghuman sa haya mga jideg siyam kaadlaw, nobina. Nya human ana ihap na sa 40 kaadlaw, pagsunod na sa pangaji. So, mapunta na ngilad ba na? Dili man kay pagampo gina, may magampo mo kita kada adlaw. Kana na lang 40 dias nga ipanungod gyapon sa mihalin nga kalag. So, dili na ngilad ug dili ka ingon nga dawtan ang imong pagkuyog sa manabtan nga dunay 40 dias kay total pagampo man na. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw nimo sa maong pangutana gikan sa among kauban. Niya dunay pangutana Brad Sok gikan ni Ambrosio Singkol, usa ka born again Christian. Matud pa niya Brad Sok, duna bay mabasa sa Biblia nga nagsugo si Jesus Christ na buhatan og larawan si Maria? Palihog kog pagpatin-aw Brad Sok. Muna usa ka dakong pangutana. Ang pangutana nga wa may mabasa sa Bibliang sa New Testament nga nagsugo ang Ginoo og pagbuhat og larawang linilok. Wa, susod na. Kay naa sa Salmos 89:34. Mingon ang Dios, kung magsugo nako, di ko na usbo ng sugua. Di ka na ko usbo ng mga pulong akong ilitok. Kung nun ako'y sugo. So, muna nga, ang Ginoo nagsugo sa daang tugon. Moises, pagbuhat, pagpahimo og linilok nga sinalsal. Sa dagway sa kirubin, niya himo ang dapat nga maong bulawan. Ibutang ni masikakilid sa altar. Og dito sa akong templo sa Jerusalem, usara may templo, naghanang mga sinagoga, nasa Ezekiel 41, 18-22. Sulod sa templo nga akong ipahimo, na dakong altar, na mga larawan sa kirubin, larawan sa tao, katong mga balaan nga tao, doon na baga na symbol of Christ, kanang leon. Yakin sa katong mga pasipala ning lugara akong silutan. Nasa sa Ezekiel 28:18. Sagrado to. So nakapahimo ng Ginoong larawan niya, di naman siya muusap, kaya human naman siya kasugo. Pero sa bagong tugo, nagisgot niya pong larawan. Nasa Hebreano 9:4-5, dito gyapon ang arkas kasabutan, nga masikakilid na ilarawas kirubin. Ugwa magisgot san Pablo, daghan niya na. Iya lang ipaybaw nga naa, nga takos atong pagtamod ug pagtahod. Ya wala magsugo ang Ginoo paghimog larawan. Kay human naman yung Ginoo nakahimo na ko, nas kasugo na ko, di na nako usbon. Mao na bagong tugo na magsugo ang Ginoo kay human naman. So makahimo na ta paghimog larawan. Kay human naman magsugo ang Ginoo, continuation na lang ang ato. Larawan basmal nga birhen. By the way, ang unang buhat ng larawan, pinting di ay San Lucas, kay kato San Lucas, doktor sa medisina. Niya doon na siya gasa nga may kasi mo artist ba siya ba? May mo pintal, hulagway, mga view niya. Dayon si San Lucas, mao man ang Ebanghelyo sa Malan San Lucas nga nagay pagdahig kang Maria. To na ka teksto nasa San Lucas 1:8, San Lucas 1:47, San Lucas 1:48. Na diha ang pagdahig ni Maria. San Lucas na. Muna nga naghimo siyang larawan, pinintal niya, larawan ni Birhen Maria nga nagkugos sa batang Hesus. That was original. Gitipigan ng mayo sa simbahan. Niya, linamdagan yun. Santos o sa kaibanghelista ang nagpintal niya na San Lucas. Pero muna nga dili na ta magpaabot nga magsugo pang Ginoo kay human ako magsugo ninyo pagpahimog larawan. Di na nako usbon. Kung maghimo kog sugo, di na nako usbon. Tumanan lang na. Muna nga sa bagong tugo, no na mo sa Ginoo buhat og larawan. Tumanan na lang na. Dagang salamat Brad Sok, unya mayong paglantaw di ay ni Brad Arman DJ Grit, unya gamay na lang atong oras Brad Sok, ato na lang kuhaon ang imuhang mensahe. Ato mensahe nga padayon gyapon ta sa atong tulumanon o doon naman to'y mga
lakang sa pagsunod kanato nga gipadad-an ang mga media outlet nga pahunungon ko, pero wa man mahidayon. Kaya dito sa Cebu Catholic Television Network, ang president sa Cebu Catholic Television Network, Brad Dudong Limsua, gitunulan, siya man idong, kuha na sir, sana ka order nga, ayaw nagpa-apila si Sok sa program ninyo diya sa Cebu Catholic Television Network, kay irihiya na, heretical na. Ngayon si Dudong, ako may manager diri dong. Ako may nagdawat ni Sok nga suot siya ang programa din sa CCTN. Ako rin sa'yo makapagawas. Ya, ni Lingis Dudong nga, wala kong makadungog diri daghan maning mga kauban akong maminaw sa programa ni Sok suot sa stasyon. Nagsultig irihiya. Lingo-lingo sa Dudong. Ya, din sa kining lungsuranon, ang atong ligdong kayong editor Philip Pipito, niyo sige padadaan sa gugsuwat Sok, kapurungon ka sa imong kontribusyon nini sa bagong lugsuranon. Lipo ko sa may nabuhat ni mo. ako lang nag-explain na Father Philip. Wala kasabot siya, wa niya hununga. Gipadayon ang pag-contribute na ko sa lungsuranon. Wala nga atong pasalamat sad o pasalamat sa kay ko sugong nga amigo sa San Fernando, ang Catholic Faith Defender Julius Lawas, adtos mga dapit, mga kapilya o mga merkado ron pagwali sa kauban sa iyang mga kauban, Catholic Faith Defenders, ug ni Brad Sulping Algeri ug sa isang buutan kay nga asawa nga kanunay silang galagad sa simbahan sa Catholic Faith Defenders tabang Ampo, og saludo ko ni Brad Sulping Algeri og siyang kapikas, og sa akong mga amigo sad si Jan Jantan, uban pa nga mga kaubanan nato. Unya sa Talisay, ato pasalamat ni Mayor Samsam Gulyas sa daghan kay niya mga proyekto pagtabang yun, labi na sa mga batanon, mga kabus, o muduog siya kada simana o sa kabarangay, tuyuko na niya 22 ka barangay. O kato usang pasalamatan si iyang kapikas, si Ria Congresswoman Gulyas sa 1st District na nagalagad sa unom ka LGUs, Talisay, Minglanilla, San Fernando, Karkar, Naga, o Sibunga. Wa gyud magmahay kay kuyog iyag yung iapod ang unsay madangat madani agi kas kauluhan as congresswoman. Ya, pasalamat sa tani Vice Mayor Honorable Chuy Fernandez Asnar, daghan kay na padasad sa mga barangay, mga halad niya, mga tulda, kining motorcycle with car, uban pa daghan gyud kay apod-apod sa niya sa 22 ka barangay, si Honorable Choi Asnar. Unya, salamat na to ni Maning Cabriana. Ang mga councilor sugod ni Digul Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabegas, Danilo Cabriana, Ferdi Rabaya, Gail Restauro, si Atty. Rocky Paz, Alito Bacaltos, Fi Ilanan, o sa SK si John Restauro. Hugpong tinabangay nga ang mga councilors of the Vice Mayor ug ang Mayor nagpagawa gyud kanunay og mga proyekto nga gisuportahan sa council. Pasalamat ta og si atong amigo si Cesar Ligio, mora sana og si mga kauban sa Catholic Faith Defenders nga kanunay nagpaabot na to. Karon naron sa silong yun sa kining simbahan sa San Jose Recoletos, SGR. Ya to dito tapok muadto pa mi kay makapambit sa meditog mga tema si Carlos. Ya, salamat kining yung ubos nga lagad. Salamat sa atong
Julius Kaputulan, atong engineer ug si Dudong Lapi, ug atong manager batanon nga mo si Phil Custodes Philmar, nga dunay programa tipik sa mayang balita nga nindot kayong paminahon. Ya, salamat kayo sa naminaw nato. Ang Diyos magapanalangin tagbuta po ning atong tulumanon sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Uban nako karon si Mano Aquino ug si Carlo Badinas. Kanunay nga mo tampo ka nato sa atong tulumanon. Ang Diyos magapanalangin ka nato. May gabi istanan. Inyong nabati ang tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat. Radio Puerta!